pasalamatan ni Santo Tomas sa iyahang pagkagahig ulo anuman kay bisan og nakuyog siya, tawag siya sa Ginoo, ipakitaan siya mga milagro, gitudluan siya sa Ginoo sulod sa 3 ka tuig pan sa dihang namatay ang Ginoo, nasagmuyo siya ug sa asoy sa iyahang mga kauban nga nabanhaw ang Ginoo, di siya mutuo kay wa man siya makakita. Nakakita siya sa paglansang sa Ginoo, nakakita siya sa samad sa inagian sa lansang, o mituo siya nga namatay ang Ginoo, sumasang nakita. Apan kay wa man siya makakita nga nabanhaw ang Ginoo, di siya mutuo. Kay kita sa bitaw, ingnon man sa tanga, mutuo day ka sa wa nimo makita. Mutuo day ka. So maingon kita nga, bakit aw na ko aron ko mutuo? Mo nang pasalamatan ni Santo Tomas. Pero naghangit usab siya kanato kay human siya gipakitaan sa Ginoo, human siya hatagag kahigayunan nga mahikap ang mga samad sa Ginoo o masud ang iyang tudlo suma sa iyahang gipangayo, mituo man siya. Unya gawas ka mituo siya, sukad niadto nagpuyo na siyang matuhuon bisan o gihagit siya sa kamatayon dito sa India. Mo nang patron sa siya sa India o sa Pakistan si Santo Tomas, kay wa naman siya magduha-duha, iyaha namang lig-on o gipuy-an ang iyahang pagka-apostol sa Ginoo, nga bisan og gipatay sa siya, punggutan man ni ulo si Tomas, no? Wa siya mutalaw, wa siya mo limod sa iyang pagtuo. Humanang naghatag sa siya kanatog hagit sa kinabuhi. Kay kita sa bitaw, ako nang giasoy nga ako sa bitaw, pari ko, pero niatong pagkasakit na ko COVID, primerong adlaw, maglisod ko, nga dito sa emergency room, dihay namatay, ingaw mo ko, tinuod bagyod kaning akong pagtuo eh. Tinuod bagyod kaning naatay paingnan nining luyo ning kinabuhi, tinuod bagyod kaning kabanhawan, no? Magduda. 25 katuig na ko sa pagkapari. Nya binunyagan pa gyud. No, binunyagan pa gyud. 50 city katuig na nagpuyo ning kalibutan isip binunyagan. Pero diha nga sa bingwit sa kamatayon, mingon man tinuod bagyo kaning pagkabanhaw, no? Tinuod bagyo kaning atong gisulti sa tungod sa Ginoo, no? No? Mo na hagiton kita sa Ginoo. Pero unsay nakapaagni pud nako mga igsuon nga sulod sa bisang nagduda ko, pero sulod sa napu kaadlaw dito sa ospital, kaingon man gyud ko nga tinuod gyud oy. Suma sa akong nahibaluan, no? Suma pud sa ako ang nahibaluan sa ebanghelyo, sa saysay sa balaang kasulatan, no? Ang ami santo po sa kunahon na ba? Labos sa ngatanan sa mga kaayo sa katawhan, no? Mga kung igsuon, nagdalag-padalag,
mga tubig, no? Ako ang mga higala, no? Naghatag og mga prutas, no? Bisan di sila maka bisita, no? Padala og prutas, dalag pagkaon, no? Ngayon kung dili pa tinuod ning Ginoo, nganong naa man ning maayo? Nganong naa may mga maayo ning kalibutan? Nganong naa may mga tawo nga mohimog maayo ba? Nganong naa may mga tawo nga manggihatagon? No, kung wa pa ning Ginoo nga siya ra ba maayong Ginoo, mo nang nakapahinog sa ako ang nakapahibalik, no? Inguntang nakapahibalik sa ako ang pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Sa punto nga diin ang pagduda buot nga mutayog sa ako ang pagsalig sa Ginoong Hesukristo. Mo na nga hibalik in town. Sa ato pa ingunta nga faith is not by words alone, but by deeds. Pinaagi sa mga buhat. No? Pinaagi sa mga buhat. Ang pagtuo dili lang sa pulong, kung dili sa buhat kayo. O kini gipamatuod ni Santo Tomas nga human siya motuo, iyahang gibuhat ang iyang pagtuo. Mao sa niya awhag ka nato mga igsuon na motuo ta ato sang ipadayag diha sa ato ang mga buhat. Kay diha sa atong mga buhat, atong gituman ang atong nadungog o ato ang nasinati sa Ginoo. Ingon ra ba nga kini kunong Generation Z, mo naman ni karon ang generation ining panahon na kanong mga natawo sa 1997, no? 1997 o karon hangtod karon mga Generation Z man ni sila, no? Kay naman toy baby boomers, no? Nay baby boomers, nay generation millennials, nay millennials. Yan ay Generation X. So karon mga batan-on og natawo nining panahona, Generation Z nga ngilahang katong nga natawo 1997 nga ngilahang namat-an kining internet, wifi, yun na nga kuan nga mga social media, mo ni silang Generation Z. Nya mao ni ingon nga suma sa saysay nga kini kuno mga Generation Z kadungog may tungod sa pagtuo, labi na kanabang mga religious activities, sama niya ng Easter, no? Sila mutuo sila niya ng Easter, kining pagkabanhaw ba nga ang ilang pagkahibalo ning Easter, Happy Easter, is nabanhaw ang Ginoong Hesukristo. No? So, kadungog sila niini, umutuo sila. Pero ang hagit lagi, kung musimba ba sila? No? Kaya pwede yun na, kababay ka, Ginoo, Easter, Happy Easter, nabanhaw ang Ginoo. Pero ang hagit is, musimba ba? Labi sa nga tanan, kung mubuhat ba sa sulti sa Ginoong Hesukristo. Ang iyang gisulti na paghigugma o pagpasaylo. So, mo na'y hagit. Kung hagit ni sa mga Generation Z, kita usab, gihawhag, o gihagit usab sa ato ang kinabuhi, sa atong pagtuo, nga ang Ginoo nga nabanhaw, atong dawaton diya Santos Kamisa, sa bayhon sa pan, o giawhag nga atong ipaambit, atong puy-an ang pagkabanhaw sa Ginoo diha sa ato ang tagsa-tagsa kapanimalay. Nga mapuno ta sa paglaom
mapunuta sa kalipay dayon, mapunuta sa gugma o pasaylo. Nga mausab ang gisubuhat ni Jesucristo ug iyang giauhag ngadto kang Santo Tomas. Nga iyang gisangyaw ang iyang pagtuo dito sa India. Ug tuod siya dito sa namartir.